Good morning, good afternoon, good evening kung asa man moron aning kalibutan na. Karon buntag alas 8:45 na. Padong na ko sa trabaho. Nag-snow. Uy, dami bisita oh. Ay dear. Kalit og snow. Wa man unta ni sa forecast nga mag-snow karon. May klaro lagi. Duty na ta. Kay panahon na pod para magtigom og kwarta. Ngunit nakahasol kong naay winter kay daghang suoton ba. Daghang suoton. O grabe katugnaw jud. Na wa sobra pas sapaw-sapaw mga siguro mga upat ka sapaw. Kapoy, na mag-ilis og baga, kapoy. Si Mrs. gihatod na ako ganina. Buntag alas 7 ag iyang kuan duty 7 to 3. Ako pod karon 9 to 3. Maghuwat siya na ako niya, ako siyang sundoon. Nya diretso na po ko sa kaduhang trabaho 4 to 11. Ana malagi. Kuan sa tamag sapatos. Kamingaw sa payag. Ay nako. Kamingaw na ko ang mga bata. Tara. Nahinay na ta. Suga. Okay na. Nag-deer o nagkaon og mani. Kaya mo silingan dire kanina sa ubos ng mga tiguang. Mo ni nagpakaon sa mga deer mo nang naanad na dire. Tagaan nilag mani. Apple. Bisan unsa, mga patatas, pakpak sa patatas. Tumbali ko ng kamera. Ha? Makurat ni ron. Maghinay lamang ko. Nakurat lagi oh. Kuratan man ka oy.
Nag-snow. Nag-snow na pod. Mao na ang windshield na tabunan na sa snow. Awa na. Dangog-dangog na po ng kalsada. Tara, hinahinay ta. Hinay, pero kanunay. Kaya tugnaw dire, dugay pa mawa. Ang snow, kutob pa ni kuan. April. May wa na pero tugnaw gihapon. June mo tanawa toy nag-jogging mo tanawa unsa ni sila kasi aw grabe ka tugnaw nag-jogging. Nag-jogging na sa left side. Muli ko na ko dire pare ko moagi kay way samok dire. Pwede po diretso dito. Pero nga rin ko magagian. dangog usahay kung labi nag mag-ice jud.
kauban dayron si kuan man di ay si Emily o si Bailey. Ako mga kauban. Diyan na, abot na ko. Abot na ta sa atong trabahoanan. Uy. Murag na ikuan ron. Nailiga sa bowling. Na may daghang kutse. Pintaha kaway hangin. Na, naghang nagpark. Ay. Good morning, Bailey. Nabili mo na. Kumana ko nag-time in. Ugnos kamot, sakit. Hi, Emily. Hi, Nay. Wato na ta sa atong kinakusgaang lugar nga taas likod. Mao na ang bowling. Nara ba ka si David diri sa likod ron? Morning. Good morning. How are you? Good. How are you? Good. I was late again. Beautiful, but I'm okay. That's okay. Where's David? Where mas David? Man to kung kinakusugang kauban nga tiguang si David ay naadi ay kay na may nagawas man nag mga inane mga pisa ba ugaw tawad ako gloves. Na may radyo dire FM. Pero kung andang nag mga makina sa bowling, di na magsilbi ni, di na madungog ag FM. Asa ka to David?
Itong pangitaon. Asa ka ito ng tago? Pikas side, ang arcade po na dire, Pikas. Jara dahil David ay. Ito ah. Pas likod. Naigibuhat. O sige, yun yan na po. Dami sa gawas, among gitiwas ag among gitrabaho. Naghimo man mi og kuan smoking area. Ag atop among gitiwas og taod. Nag-snow. Pastilan. So sige, wa mo hangin, okay ra. Dako sagdanan. Guys, dana. O ako ka video ang lisura. Natao din na mo agubang atop. Nga nagsigig snow. Arang sakitas kamot, nagsigig pa kog barina, pastilan. Yung mga hagbong maghanay. Amo ning home nun ron. Kuan smoking area ba? Ngani man nigrilyo ag mga customer nga to sa sod mo gawas aron ngari mo tagob diri man nigrilyo. Kay aturom gud sila man nigrilyo sa gawas sa kilid. Da lain tanawon mao nang gipahimuan og ginani. Smoking area. Break sa akong kadali. Inom sa tagtubig. Arang bugnawa. Arang sakita akong kamot. Sa naong sa lawas, madara, may problema. Ag kamot jud kay mo ikinaunahan mo surrender basta tug kanang bugnaw. Sungot ba? Balik na punta ron. Amutong diwason karon wa nay balikon. Karon gamay na lang may kuwang. Balik na ta, balik. David! What are you doing? Bring that other panel over, Ray. Where? That last one over. Jesus Christ. These fucking things are not meant for this. Yeah. We can do this like this. We're gonna do it like that, Yeah. It's just that it wasn't meant like this. Yeah. Somewhere along the line, this is not the way. This is not the right route for this fucking shed. Yeah, baby. This is way too fucking much in. What do you need? A drill? No, I'm fine. I'm just looking at it. Coming on. If I cut it there, that wouldn't be any good cut. Yeah. I could.